In this chapter, we will uncover some of Satan's tactics and strategies that aim to lead people astray. Ang pagsabot ni ini nga mga sikreto, makatabang kanato sa pagbarog nga malig-on. Karong kagabion, ang atong tupiko ni ini nga episode giuluhan ang panag-away, taliwala sa tawo ug ni Satanas. Ang mga paghitabo ni ini mga higala ko, makausab kini sa imong kaugmaon. In this chapter, we will uncover some of Satan's tactics and strategies that aim to lead people astray. Ang pagsabot ni ini nga mga sikreto, makatabang kanato sa pagbarog nga malig-on sa atong pagtuo ug pagkinabuhi nga madaugon gid ta kanunay. Now, magkaaway ba si Satanas ug ang tawo? Sa paglapas sa tao sa balaod sa Dios, nahimong dautan ang iyang kinaiyahan. Wala siya magpalahi kang Satanas. Tungod diini, dili magkaaway si Satanas ug ang tawo. In simple term, a person who loves sin, he is a friend of the devil and unites with him in disobeying the law of the Almighty. Maayo na lang kay nagpataliwala ang Diyos. Kay kung wala pa, magkakumbuya unta ang tawo ug si Satanas sa pakigbatok sa langit ug sa panggamhanan sa Diyos. Gani nag-ingon ang balaang kasulatan dinhi sa Genesis chapter 3 verse 15. O gibutang ko ang panagkaaway sa taliwala nimo ug sa babayi, ug sa taliwala sa imong kaliwat, ug sa iyang kaliwat, ug siya magasamad sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala nimo ug sa babayi, ug sa taliwala sa imong kaliwat, ug sa iyang kaliwat, ug siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Ang iyang paningkamot, mga higala ko, nakadaot sa kinaiyahan sa tawo, nga pinaagi sa ubang paagi ang tawo makahimo sa pagsukol sa iyang gahom. Busa, ang kasuko ni Satanas nahaling. Ang kasuko ni Satanas batok sa mga tawo misilaob, tungod kay sila ang nahimong sentro sa pagtagad sa Dios. Gitunguha gayod ni Satanas ang pagsumpo sa plano sa Dios sa pagtubo sa tawo. Pinaagi sa pagpakaulaw sa Dios. Pagdaot sa iyang linalang. Pag-ugmad ug kagulanan sa langit. Unsa pa, ug iyang punon ang yuta sa kagulanan. Unya iyang ipasangya dayon sa Dios kining tanan nga mga kadautan tungod sa iyang paglalang sa tawo. Ngay gala ko, pinaagi sa pagpakaulaw sa Dios, pagdaot, mo'y hinungdan nga kining atong kaaway, nahimong dautan gayud atubangan sa Dios ug sa tawo. Satan tempted man to sin, just as he encouraged the angels to rebel, so that they join in the war against heaven. Satan and his angels hated against Christ. Sila hugot nga nagkahiusa sa pagsupak sa kagamhanan sa hari sa universo. Satan's agents are always working under his command to develop his government and establish his kingdom to oppose the government of God. Naglaraw sila sa paglimbong sa mga sumusunod ni Kristo to develop his government and establish his kingdom to oppose the government of God. Oni naglaraw sila sa paglimbong sa mga sumusunod ni Kristo. Ilang tuison ang kasulatan aron matuman o magmalampuson ang ilang tumong. Busa ang mga Kristohanon gipahimangnuan diha sa Episo. Ephesians chapter 6 verse 12. Kay ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundili batok sa mga patukuranan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga hari sa kangitngit. Batok sa mga hari sa kangitngit ni ining kalibutan. Batok sa mga espiritu sa hatag-as nga mga dapit.
Kumusta ang koneksyon nato mga katawhan? Kita nga mga tao dinhi sa yuta. Kumusta ang atong koneksyon ngadto sa Dios? Ang koneksyon sa tawo uban kang Kristo mahuyang, mga higala ko. Sama kang Satanas nga naningkamot sa pagpakaulaw sa Dios. Mauusab ang gihimo sa iyang mga ahente. Sila usab nagtinguha sa pagdaot sa katawhan sa Dios. Satan will gather all his armies and use all his power for war. Satan summoned all his forces and put all his power to fight. The question is, why do they seem to have no difficulty in dealing with the truth? Why did the soldiers of Christ not pay much attention to this war? Tungod kay mahuyang ang ilang koneksyon uban kang Kristo. Tungod kay kulang sila sa presensya o sa giya sa Espiritu sa Dios. Samtang si Kristo nagtanaw sa sala, ingon nga usa ka buta nga angayan isalikway o pakigbatukan apan alang kanila ang sala dili dulumtanan. Wala nila nakita ang hilabihan kadautan sa sala. Sila nabutaan sa kinaiya o gahom sa kangitngit. Wala sila'y kaligut-gut batok kang Satanas. Wala sila'y kasilag sa iyang daotang tuyo. Ug wala sila'y kasuko sa kapinta sa iyang pakigubat batok kang Kristo. Ug sa iyang iglesia. Ang Dios nagpasidaan kanato sa unang Pedro, 1 Peter 5 verse 8. 1 Peter 5 verse 8 nag-ingon, magbuutan kamo ug managtukaw kamo ang inyong kaaway ang yawa ingon sa usaka nagangulob nga leon nagalibot-libot sa pagpangita ug tukgunon. Mga higala, magbantay gayud kita kay ang puwersa ni Satanas gipalapdan. Si Satanas nagalihok sa tago sa mga butang nga makadaot sa mga tao. Makasusubo palandungon nga daghan kanato ang wala makabantay sa iyang mga limbong. Si Satanas nagaguba sa mga pamilya, nagapugas og kasuko, panagbangi og bisan pagpatay. Despite this, many Christians, they see that these problems are just normal or just part of God's plan, instead of seeing them as Satan's work. Sa pagkatinuod, kini nagpasidaan ka natong tanan nga si Satanas aktibo sa tanang dapit. Apan kasagaran, ang mga tao wala makakita nga siya ang hinungdan. Daghan ang mga nalimbungan bahin niini. We do not realize that our enemy is a powerful general dominating the minds of the evil angels. And with well-crafted plans, and skillful movements, he waged war against Christ to hinder the salvation of mankind. Magbantay gyud ta kay dunay mga epektibong galamiton si Satanas. Kinsa gaha ang mga epektibong galamiton niya, mga higala ko. Often Satan works most effectively through people who cannot be accused of being under his influence. People with talent, education, and noble status are often praised and honored by society. And these abilities are seen as sufficient, even if they do not need or fear God. Nagpasidaan kini kanato nga ang pagsalig sa atong talento, sa atong edukasyon ug kaalam, kini nga mga hiyas kinahanglan nga ipahinungod gayud nato ngadto sa Dios. Or this could be the strongest instrument to lead people into darkness. Sama kang Solomon, nakaangkon siya og pinasahi gyud nga kaalam. Apan sa diha nga siya mitalikod gikan sa tinubdan sa iyang kusog ug nagsalig sa iyang kaugalingon, siya nahulog sa biktima sa panulay. Some believe that talent and culture are gifts from God, and this justices their lack of godliness. But if these gifts lead them away from God, it becomes a curse and a trap. Many believe that as long as a person's behavior is good, they already have a close relationship with Christ, but this is a big mistake.
Ang Dios nagpahimangno sa iyang katawhan aron dili madutlan sa mga pag-atake ni Satanas. Magsulob kamo. Well, this is the counsel to all of us. Ephesians chapter 6 verse 11. Ano sa daw? Magsulob kamo sa tibuok hinagiban sa Dios aron kamo makaasdang batok sa mga paglimbong sa yawa. Magsulob ta sa hinagiban sa Dios. May na lang kay naay grasya ang Dios, mga higala ko. Kay ang grasya usa ka panalipod. Ang grasya nga gitanom ni Kristo diha sa kalag mao ang makig-away batok kang Satanas. Without this converting grace and transforming power, brethren, man will remain Satan's captive. A servant who is always ready to obey his command. Apan ang bag-o nga patukuranan diha sa kalag ug ang gahom nga ihatag ni Kristo makahimo sa tawo sa pagsukol o sa madaog-daogon o ilugan. The more we imitate the divine pattern, the more we become the target of his attack. Ang tanan nga aktibo nga nagabuhat alang sa Dios sa pagkuha sa panalipod sa mga paglimbong sa dautan ug sa pag-apila kang Kristo at tubangan sa katawhan, makasalmot sa pagpamatuod ni Pablo. Diin siya magasulti bahin sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Uban sa tanan nga nagpaubos sa hunahuna, inubanan sa mga luha ug mga pagsulay. Ang katapusan nga panid ni ini nga yugto, si Ellen White nagpadayag ug nagkanayon, gihasi ni Satanas si Kristo. Uban sa iyang labing bangis ug malinglahon nga mga pagsulay. Apan gilupig siya sa matagsak ka. Kadto nga mga gubat giaway alang kanato. Kadto nga mga kadaugan makapahimo kanato sa pagbuntog sa kaaway. Si Kristo muhatag og kusog sa tanan nga nangita niini. Walay tawo nga walay pagtugot sa iyang kaugalingon nga malupig ni Satanas. Ang manunulay walay gahom sa pagmando sa kabubuton ug pagpugo sa tawo sa pagpakasala. Makahimo siya sa pagpaluya apan dili siya makapatakod sa sala. Makahimo siya sa pagsakit apan dili siya makahugaw. Tungod sa pagdaog ni Kristo, mga higala ko, tanang mga sumusunod niya, kinahanglan madasig uban sa kaisog sa pagpakig-away sa gubat, batok sa sala ug kang Satanas. You can read this in the Great Controversy, page 384. Una mga higala ko, kanunay gyud ta mo sangpit sa Dios. Dili gyud ta mag-ukon-ukon sa pagduol kaniya. Utawag ta kaniya kanunay. Dili ta magmakuli. Sa pagsugod sa adlaw, siya na dayon, makig-connect dayon ta kaniya. Aron kita, mulambo, makadaog kita, batok sa atong kaaway. Let us pray. Diyos namo nga makagagahom, daghan kaayong salamat sa mga pahinumdum, kunong saon namo sa pagpakig-away, batok sa kaaway, nga mao si Satanas. Wala kami mahimo, Ginoo, ug dili nimo kami tabangan. Tabangi kami nga magmatinud-anon kanunay, diha kanimo. Dili kami malingla, dili kami malimbungan. Ug pinaagi ni ana, kami magmadaugon. Tungod anaa ka kanunay sa among kiliran, magatabang kanamo nga magmadaugon sa mga pagsulay nga moabot sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pakigkauban, kauban sa among mga viewers nga niya karon ining kagabion. Puna kami sa imong balang espiritu ug ang imong ngalan pagadaygon hangtod sa kahangturan.